Mga kaigsunan, mayong buntag kanatong tanan, nining mga orasa atong iampo no ang atong mga kaigsunan, ilabi na kadtong mga nagbangutan karong mga panahona, kadtong mga adunay mga gihambin nga mga balatian, adunay gihambin nga mga sakit ni nga karon ilang nasinati para sa atong mga kaigsuonan nga mga problema, mga walay trabaho o kanilang tanan no nga labi na katong mga nagbangutan ato silang ilakip sa atong mga pag-ampo silang tanan nga nining adlaw karon nga Biyernes. Doyogi ako ninyong tanan alang sa ato ang ipahigayon nga pag-ampo para sa tanan mga kaigsuonan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, umari ka ug tabangi kami. Ginoo, kani ang nagtabang kanamo. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugan karon sa gihapon hangtod sa kahangturan. Nagatuo kami sa Dios, ang Amahan nga makagagawong sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta. Nagatuo kami kang Jesucristo, ang iyang buntong anak, at atong Ginoo. Ipanampon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug nataog gikan ni Maria nga ulay. Nagantos siya sa sugo ni Poncio Pilato, ilasang sa krus namatay o bilubong. Miadto siya sa mga namamatay. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya. Isaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios, ang Amahan, ang makagagahon sa tanan. Ubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, sa santos o katolikong simbahan, sa pag-ambit sa mga santos, sa pagpasaylo sa mga sala, sa pagpanaw sa lawas, o sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo na kasalangit, pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, magtuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang tanan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa patulay. Hinunuan luwasa kami sa dalutan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa sabakan sa bungas tiyan mga Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugan karon sa hangtod sa hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.
mga misteryo sa kalipay. Ang unang misteryo sa kalipay mao ang pagpahibalo sa Anghel Gabriel kang Santa Maria. Pamalandong. Ibatig kahadlok si Maria sa dihang nagpakita kaniya ang anghel. Apan sa dihang iyang namatud-an nga ang maong manulunda gipadala gikan sa langit. Iablihan niya ang iyang kasing-kasing sa laraw nga gitagna alang kaniya. Andam ug ablib ako sa kabubuton sa Dios sama ni Maria. Amahan namo ana ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Panahon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa kasalakan namo. Dili mo kami ingyan sa balay, pinunuan sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilang mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilang mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilang mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilang mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilang mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilang mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilang mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilang mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa kinabuhi sa pamamagitan sa walay katapusan. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa kalipay,
mao ang pagduaw ni Maria sa iyang ig-agaw nga si Santa Isabel, pamalandong. Si Maria wala maghuna-huna alang sa iyang kaugalingon lamang. Iyang gitan-aw ang panginahanglan sa uban. Busa giduaw niya ang iyang paryente sa dakong kahinangop. Mahigagmaon ba ko ngadto sa uban? Maria mo na sa langit, pagaylo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong ginarian, matungan ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulaan ikaw sa babae na tanan, ulaan ang sa pagbubuhat sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulaan ikaw sa babae na tanan, ulaan ang sa pagbubuhat sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulaan ikaw sa babae nga tanan, ulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulaan ikaw sa babae nga tanan, ulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulaan ikaw sa babae nga tanan, ulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulaan ikaw sa babae nga tanan, ulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulaan ikaw sa babae nga tanan, ulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulaan ikaw sa babae nga tanan, ulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulaan ikaw sa babae nga tanan, ulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulaan ikaw sa babae nga tanan, ulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.
Ang ikatulong misteryo sa kalipay mao ang pagkatao ni Jesus didto sa Belen, Pamalandong. Sudunga kung unsa kakabus ang Sagrada Pamilya. Gani wala sila makakaplag og luna karon sa paghimugso sa Dios nung bata. Apan bisan pa niini, nagbaton sila kalipay og kalinaw. Ang atong kalipay pinasikat ba sa mga butang nga mga tagbaw o kaha? Nagbaton ako sa tinuod nga kalipay ug kalinaw sama ni Maria. Amahan namo naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Pagkalam namo sa matag adlaw, inatag ka namo karon adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon kapasaylo kami sa kasala namo. Ug dili mo kami inudian sa pasulay. Pinunuan sa kami sa lautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon, among sa kamangguran.
kaupat nga misteryo sa kalipay mao ang paghalad sa batang Hesus dito sa templo. Pamalandong. Sudunga ang kaputi ni Maria, usa ka hiyas diin ang iyang kasing-kasing matawag natong walay buling. Nagaid ba ako sa mga kahilayan sa kalibutan? Amahan namo anak sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Mapasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mamaya samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Sa
Ang ikalima nga misteryo sa kalipay mao ang pagkawala o pagkaplag kang Hesus didto sa templo, pamalandong. Sulod sa tulo ka adlaw, gipangita ni Jose ug Maria si Hesus sa walay pagreklamo. Tungod kay kanunay silang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Nagbagulbol ba ako sa akong katungdanan o responsibilidad ni ining kalibutan? Amahan namo na ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang plano namo sa matang adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug sa iluwa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Ubili mo kami ipiya sa pasulay. Hinuluan mo sa kami sa lautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa ihapon, sa hangtod sa kahangturan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, umari ka ug tabangi kami. Ginoo, kaniya ang pagtabang panamo.
Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugan, karon sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Nagatuo kami sa Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta. Nagatuo kami kang Hesukristo, ang iyang bugtong anak, at atong Ginoo. Ipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug nataw gikan ni Maria nga ulay. Nagantos siya sa sugo ni Poncio Pilato, ilasan sa krus, namatay ug ilubong. Miadto siya sa mga namatay. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya. Isaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios, ang Amahan ang makagagahom sa tanan. Ubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, sa santos ug katolikong simbahan, sa pag-ambit sa mga santos, sa pagpasaylo sa mga sala, sa pagpanaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo na sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang lalang namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa padulay, tinunuan luwasa kami sa dalutan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa sabakan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gahapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang mga misteryo sa kalipay. Ang unang misteryo sa kalipay mao ang pagpahibalo sa Anghel Gabriel kang Santa Maria. Pamalandong. Ibatig kahadlok si Maria sa dihang nagpakita kaniya ang anghel. Apan sa dihang iyang namatud-an nga ang maong manulunda gipadala gikan sa langit. Giablihan niya ang iyang kasing-kasing sa laraw nga gitagna alang kaniya. Andam ug ablib ako sa kabubuton sa Dios sama ni Maria. Amahan namo na ka sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kananon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa padulay, tinunuan luwasa kami sa dalutan. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa kinabuhi sa pagkabisan, walay katapusan. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa kalipay mao ang pagduaw ni Maria sa iyang igagaw nga si Santa Isabel, pamalandong. Si Maria wala maghuna-huna alang sa iyang kaugalingon lamang. Iyang gitan-aw ang panginahanglan sa uban. Usa giduaw niya ang iyang paryente sa dakong kahinangop. Mahigagmaon ba ko ngadto sa uban? Amahan mo na sa langit, pagaygon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matungan ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa kadaotan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulaan ikaw sa babae nga tanan, ulaan ang sa pagbuha sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan mo sa pagbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang ikatulong misteryo sa kalipay mao ang pagkatao ni Hesus didto sa Belen, Pamalandong. Sudunga kung unsa kakabus ang Sagrada Pamilya. Gani wala sila makakaplag og luna karon sa paghimugso sa Dios nung bata. Apan bisan pa niini, nagbaton sila kalipay og kalinaw. Ang atong kalipay pinasikat ba sa mga butang nga mga tagbaw o kaha? Nagbaton ako sa tinuod nga kalipay ug kalinaw sama ni Maria. Amahan namo naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Pagkalam namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon kapasaylo kami sa kasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pasulay. Pinunuan sa kami sa lautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon, among sa kamuluran.
Ikaupat nga misteryo sa kalipay mao ang paghalad sa batang Hesus dito sa templo. Pamalandong. Sudunga ang kaputi ni Maria, usa ka hiyas diin ang iyang kasing-kasing matawag natong walay buling. Nagaid ba ako sa mga kahilayan sa kalibutan? Amahan namo anak sa langit, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingarayan, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Mapasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen.
ikalima nga misteryo sa kalipay, mao ang pagkawala o pagkaplag kang Hesus dito sa templo. Pamalandong. Sulod sa tulo ka adlaw, gipangita ni Jose ug Maria si Hesus sa walay pagreklamo. Tungod kay kanunay silang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Nagbagulbol ba ako sa akong katungdanan o responsibilidad ni ining kalibutan? Amahan namo na ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matang adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Usayuwa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Ubili mo kami ipila sa pasulay. Hinuluan mo sa kami sa dapan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa ihapon, hangtod sa kahangturan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, umari ka ug tabangi kami. Ginoo, kami ang nagtabang panamo.
Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Nagatuo kami sa Dios, ang Amahan nga makagagawang sa tanan, magbubuhat sa langit ug yutla. Nagatuo kami kang Hesukristo, ang iyang bugtong anak, at atong Ginoo. Ipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug nataog gikan ni Maria nga ulay. Naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato. Ilasang sa krus, namatay ug ilubong. Miadto siya sa mga namatay. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya. Isaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios, ang mga Amahan ang makagagahom sa tanan. Ubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, sa santos ug katolikong simbahan, sa pag-ambit sa mga santos, sa pagpasaylo sa mga sala, sa pagbanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo na ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang tanan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa patulay, tinunuan luwasa kami sa lautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa sabakan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo, bulahan ikaw sa babaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo, bulahan ikaw sa babaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gahapon, sa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang mga misteryo sa kalipay. Ang unang misteryo sa kalipay mao ang pagpahibalo sa Anghel Gabriel kang Santa Maria. Pamalandong. Ibatig kahadlok si Maria sa dihang nagpakita kaniya ang anghel. Apan sa dihang iyang namatud-an nga ang maong manulunda gipadala gikan sa langit. Giablihan niya ang iyang kasing-kasing sa laraw nga gitagna alang kaniya. Andam ug ablib ako sa kabubuton sa Dios sama ni Maria. Amahan namo ana ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kanaron namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa kasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa patulay, tinunuan sa kami sa lautan. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa kinabuhi sa pagkabisan, walay katapusan. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa kalipay mao ang pagduaw ni Maria sa iyang igagaw nga si Santa Isabel, pamalandong. Si Maria wala maghuna-huna alang sa iyang kaugalingon lamang. Iyang gitan-aw ang panginahanglan sa uban. Busa giduaw niya ang iyang paryente sa dakong kahinangop. Mahigagmaon ba ko ngadto sa uban? Amahan mo na sa langit, pagaylo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong hinarian, matungan ang imong pagbuot din sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulan ikaw sa babae nga tanan, ulan ang sa buwa sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo wala kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan mo sa pagbunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo wala kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo wala kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo wala kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo wala kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo wala kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo wala kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo wala kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo wala kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang ikatulong misteryo sa kalipay mao ang pagkatao ni Hesus didto sa Belen, Pamalandong. Sudunga kung unsa kakabus ang Sagrada Pamilya. Gani wala sila makakaplag og luna karon sa paghimugso sa Dios nung bata. Apan bisan pa niini, nagbaton sila kalipay og kalinaw. Ang atong kalipay pinasikat ba sa mga butang nga mga tagbaw o kaha? Nagbaton ako sa tinuod nga kalipay ug kalinaw sama ni Maria. Amahan namo naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Pagkalam namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa kasalanan namo. Ug dili mo kami itugyan sa pasulay. Pinunuan sa kami sa lautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon, hangtod sa kahulugan.
ikaupat nga misteryo sa kalipay mao ang paghalad sa batang Hesus dito sa templo. Pamalandong. Sudunga ang kaputi ni Maria, usa ka hiyas diin ang iyang kasing-kasing matawag natong walay buling. Nagaid ba ako sa mga kahilayan sa kalibutan? Amahan namo anak sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Magpasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Sa
ikalima nga misteryo sa kalipay, mao ang pagkawala o pagkaplag kang Hesus didto sa templo. Pamalandong. Sulod sa tulo ka adlaw, gipangita ni Jose ug Maria si Hesus sa walay pagreklamo. Tungod kay kanunay silang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Nagbagulbol ba ako sa akong katungdanan o responsibilidad ni ining kalibutan? Amahan namo na ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matang adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Usayuwa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Ubili mo kami itira sa pasulay. Hinuluan mo sa kami sa dapan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa ihapon, hangtod sa kahangturan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, umari ka ug tabangi kami. Ginoo, dali ang pagtabang kanamo.
himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Nagatuo kami sa Dios, ang Amahan nga makagagawang sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta. Nagatuo kami kang Hesukristo, ang iyang bugtong anak, at atong Ginoo. Ipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug nataw gikan ni Maria nga hulay. Nagantos siya sa sugo ni Poncio Pilato, ilasang sa krus, namatay ug ilubong. Miadto siya sa mga namatay. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya. Isaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios, ang mga Amahan ang makagagawon sa tanan. Ubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, sa santos ug katolikong simbahan, sa pag-ambit sa mga santos, sa pagpasaylo sa mga sala, sa pagpanaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo na ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, magtuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang tanan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa patulay, tinunuan luwasa kami sa dalutan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa sabakan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gahapon, sa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang mga misteryo sa kalipay. Ang unang misteryo sa kalipay mao ang pagpahibalo sa Anghel Gabriel kang Santa Maria. Pamalandong. Gibatig kahadlok si Maria sa dihang nagpakita kaniya ang anghel. Apan sa dihang iyang namatud-an nga ang maong manulunda gipadala gikan sa langit. Giablihan niya ang iyang kasing-kasing sa laraw nga gitagna alang kaniya. Andam ug ablib ako sa kabubuton sa Dios sama ni Maria. Amahan namo na ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kananon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa patulay, tinunuan sa kami sa dalutan. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa kinabuhi sa pamamagitan ng walay katapusan. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa kalipay mao ang pagduaw ni Maria sa iyang igagaw nga si Santa Isabel, pamalandong. Si Maria wala maghuna-huna alang sa iyang kaugalingon lamang. Iyang gitan-aw ang panginahanglan sa uban. Busa giduaw niya ang iyang paryente sa dakong kahinangog. Mahigagmaon ba ko ngadto sa uban? Amahan mo na sa langit, pagaylo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong hinarian, matungan ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, tinunua luwasa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulaan ikaw sa babae nga tanan, ulaan ang sa bukas sa tiyan mo si Jesus.
Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan mo sa pagbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Ama, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang ikatulong misteryo sa kalipay mao ang pagkatao ni Hesus didto sa Belen, Pamalandong. Sudunga kung unsa kakabus ang Sagrada Pamilya. Gani wala sila makakaplag og luna karon sa paghimugso sa Dios nung bata. Apan bisan pa niini, nagbaton sila kalipay og kalinaw. Ang atong kalipay pinasikat ba sa mga butang nga mga tagbaw o kaha? Nagbaton ako sa tinuod nga kalipay ug kalinaw sama ni Maria. Amahan namo naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Pagkalam namo sa matag adlaw, inatag ka namo karon adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon kapasaylo kami sa kasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa patulay. Pinunuan sa kami sa lautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyang mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyang mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyang mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyang mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyang mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyang mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyang mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyang mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyang mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyang mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon, hangtod sa kangulugan.
Ang ikaupat nga misteryo sa kalipay mao ang paghalad sa batang Hesus dito sa templo. Pamalandong. Sudo nga ang kaputi ni Maria, usa ka hiyas diin ang iyang kasing-kasing matawag natong walay buling. Nagaid ba ako sa mga kahilayan sa kalibutan? Amahan namo anak sa langit, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Mapasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Sa
Ang ikalima nga misteryo sa kalipay mao ang pagkawala o pagkaplag kang Hesus didto sa templo. Pamalandong. Sulod sa tulo ka adlaw, gipangita ni Jose ug Maria si Hesus sa walay pagreklamo. Tungod kay kanunay silang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Nagbagulbol ba ako sa akong katungdanan ug responsibilidad niining kalibutan? Amahan namo naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matang adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Usayuha kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Ubili mo kami upian sa pasulay. Pinuluan basta kami sa lautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa ihapon, sa hangtod sa kahangturan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, umari ka ug tabangi kami. Ginoo, dali ang pagtabang kanamo.
Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugan, karon sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Nagatuo kami sa Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta. Nagatuo kami kang Hesukristo, ang iyang bugtong anak, at atong Ginoo. Ipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natao gikan ni Maria nga ulay. Nagantos siya sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay ug ilubong. Miadto siya sa mga namatay. Sa ikatulong adlaw nabandaw siya. Isaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios, ang Amahan ang makagagahom sa tanan. Ubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, sa santos ug katolikong simbahan, sa pag-ambit sa mga santos, sa pagpasaylo sa mga sala, sa pagpanaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo na sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, magtuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang lanon namo sa matag adlaw, gihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa padulay, kinunuan luwasa kami sa lautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa sabakan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gahapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang mga misteryo sa kalipay. Ang unang misteryo sa kalipay mao ang pagpahibalo sa Anghel Gabriel kang Santa Maria. Pamalandong. Ibatig kahadlok si Maria sa dihang nagpakita kaniya ang anghel. Apan sa dihang iyang namatud-an nga ang maong malulunda gipadala gikan sa langit. Giablihan niya ang iyang kasing-kasing sa laraw nga gitagna alang kaniya. Andam ug ablib ako sa kabubuton sa Dios sama ni Maria. Pamahanamo na ka sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kananon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa padulay, kinunuan luwasa kami sa lautan. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Gulahan ikaw sa babae nga tanan, ug gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ilampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa kinabuhi sa pagkabisan, walay katapusan. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa kalipay mao ang pagduaw ni Maria sa iyang igagaw nga si Santa Isabel, pamalandong. Si Maria wala maghuna-huna alang sa iyang kaugalingon lamang. Iyang gitan-aw ang panginahanglan sa uban. Usa giduaw niya ang iyang paryente sa dakong kahinangop. Mahigagmaon ba ko ngadto sa uban? Amahan mo na sa langit, pagaylo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matungan ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulaan ikaw sa babae nga tanan, ulaan ang sa buwa sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan mo sa pagbunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin kanimo. Bulaan ikaw sa mga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang ikatulong misteryo sa kalipay mao ang pagkatao ni Hesus didto sa Belen, Kamalandong. Sudunga kung unsa kakabus ang Sagrada Pamilya. Gani wala sila makakaplag og luna karon sa paghimugso sa Dios nung bata. Apan bisan pa niini, nagbaton sila kalipay og kalinaw. Ang atong kalipay pinasikad ba sa mga butang nga mga tagbaw o kaha? Nagbaton ako sa tinuod nga kalipay ug kalinaw sama ni Maria. Amahan namo naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Pagkalam namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon kapasaylo kami sa kasalanan namo. Ug dili mo kami ituyan sa pasulay. Pinunualo sa kami sa lautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iangko mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon, among sa kangulugan.
Ang ikaupat nga misteryo sa kalipay mao ang paghalat sa batang Hesus dito sa templo. Pamalandong. Sudunga ang kaputi ni Maria, usa ka hiyas diin ang iyang kasing-kasing matawag natong walay buling. Nagaid ba ako sa mga kahilayan sa kalibutan? Amahan namo anak sa langit, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Magpasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen.
ikalima nga misteryo sa kalipay, mao ang pagkawala o pagkaplag kang Hesus didto sa templo. Pamalandong. Sulod sa tulo ka adlaw, gipangita ni Jose ug Maria si Hesus sa walay pagreklamo. Tungod kay kanunay silang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Nagbagulbol ba ako sa akong katungdanan ug responsibilidad niining kalibutan? Amahan namo naa ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matang adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Usayloa kami sa among mga sala. Ingon nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Pabili mo kami upira sa pasulay. Hinuluan mo sa kami sa dapan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa ihapon, hangtod sa kahangturan. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, umari ka ug tabangi kami. Ginoo, kami ang nagtabang panamo.
himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinugan, karon sa iyahon, hangtod sa kahangturan. Nagatuo kami sa Dios ang Daghang kayong Amahan, salamat ang kaninyong tanan ug maayong udto kanat